Pag-ampo alang sa mga nahisalaag. Ginoo, Amahan namong tanan. Akong gipangamuyo karong taknaa ang mga igsuong nahisalaag. Palihog, hatagi og kahayag ang ilang dalan. Nga matultulan nila ang tama. Nga motuhop sa ilang hunahuna ug kasing-kasing. Ang imong presensya, ang imong kahayag. Hinaot maluwas sila gikan sa mga bisyong makadaot. Sama sa paggamit sa mga ilegal na droga, sa sobrang pag-inom sa mga ilimnong makahubog o pagpanigarilyo, sa pagsugal, sa pagtutok sa mga laway nga talan-awon, ang pagkaadik sa mga dula sa internet o sa computer, ug gikan usab sa mga kalihukan nga laway sama sa katagbawan sa ilang unod. Ginoo, ilayo sila sa mga daotang impluwensya. O kung sila man gahimo og mga daotang gawi, sama sa pagpangabuso, pagpangawat, pagpamatay, pagtamak sa katungod ug dignidad sa uban, hinaot mapitol na kini sa imong pagbuot. Luwas sa palihog ang ilang mga biktima. Hatagi og kalingkawasan gikan sa ilang mga kamot. Hinaot mahatagan na kini og katapusan. Amahan, modangop ako kanimo pinaagi ining pag-ampo. Nga unta, bendisyonan mo ang matag usa kanamo. Nga mamahimo kaming ligdong ug sensitibo sa among isig kaingon. Ug unta di kami mahisalaag tungod sa garbo, sa bahandi, sa kahibalo, sa kusog, kag gihatag nimo kanamo. Hinaot nga pinaagi niining mga grasya, mas matultulan namo ang tamang dalan padulong kanimo. Ug mas makatabang kami sa pagpalambo di lamang alang sa among kaugalingon, kundi alang sa tanan. Nangamuyo ako, Amahan, nga unta maundang na ang mga kagubot ug kadaot nga dalit sa among isig kaingon. Hinaot usab nga panalipdan mo kaming tanan gikan sa mga daotang laraw, tumong ug buhat. Ilikay kami sa tanang higayon sa pagpakasala. Ug kaluy-i kami, Ginoo. Hinaot dunggon mo kining among pag-ampo. Amen.